ka-vibes, good morning. Ug may adlaw ka na tong tanan. It's another day and another morning to all of us, everyone. So, karon guys, kay na may hatag nga kuan isda buwad dili buwad bulinaw siya nga labas. So, ato siyang lutuon, ato siyang ununon nga giputos og dahon sa saging, binisaya style. So, let's go cooking. Di ko ipahabol mga ka-vibes kaya na gusto nga i-shout out. So karon para di ka mangluod dong naramor ba jud siya ang maker sa amo ang intro o outro ani nga vlog. So shout out na ko ang akong manghod si John Aldo Gutas mao ni iyahang onya na po siya na po siya YouTube channel mao ni iyang YouTube channel Friends Rap Monster World og sa ako ang ating ato sa Manila karon si Venus Kosari Borsig sa mga anak ng mga beautiful kayo sa akong little sister nga ay so very miss you little sister si Margaret Lebatico tas mo niya inyahang FB. So mora to mga igsoon, bye. So mga ka-vibes na humanan ako og unon ang isda ako na dito siyang gibutangan og kanang suka wala na nako makuha video kay na kuan na pod akong video natandog na sa dang akong gi-film ganiya wa ma-record. So natak-ang nako siya ako sa pagtak-ang nako niya gibutos mo to siya dahon sa saging no gitak-ang na nako and then gibutangan nako aya nako siya gibutangan og suka ja gitak-ang yan karon naluto naman. So alhin na naman ko to bang atong video for today kay murag puno na sad. So maura to mga ka-vibes.
So thank you so much guys for watching, and don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel, and don't forget to click the notification bell para ma-notify mo sa akong bagong video nga i-upload. So pakitibanin ninyo kanunay bisan pa man og atay mga kalagut-gut, always spread the good vibes. Bye, amping.